Gisugda na ang pagbakuna sa A4 group o mga essential workers sa Davao City. Atong sayron ang dugang detalye sa live report ni Sheila Vergara Rubio. Sheila. Riyal ka 1,000 ka mga maestra ug anaa sa 200 ka mga driver sa Davao City kinsa nalagip sa A4 priority group ang nabakunahan sa pagsugod sa vaccination sa maong grupo sa Davao City ni adtong weekend. Gipahigay ni atong Sabado ug Domingo sa Mintal Comprehensive High School sa Davao City ang pagpabakuna sa 1,000 ka mga maestra nga kabahin sa Technical Working Group ubos sa Department of Education kinsa mao'y mga lagad sa vaccination sa mga maestra karong semanaha. Ang mga maestra nahilakip sa A4 priority group kon essential workers. Samtang mag-operate na ugma ang tulo ka vaccination site sa syudad nga gitagana alang sa maong grupo. Karon nag-simulations, nag-walkthrough me para mapangadlaman ning napoy tulo ka sites academy na Bernardo Carpio, Drans o Crossing Bayabas. So katong naa sa poblasyon na mga teachers sa 1st Congressional District, pwede na sila dito sa Drans. Gawas sa mga maestra, niadtong Sabado, gisugdan usab ang pagpabakuna sa 200 ka mga driver dito sa Agro-Industrial School. Ang mga nabakunahan, nakadawat og ayuda nga sama sa food packs o groceries. Ang i-accommodate sa city, then we will also provide na nag-ubay-ubay based on the data na gihatag sa mga sa city. They are expecting last time katong pagplano nila, they are expecting about 8,000 daw. Samtang karong semana usab magsugod ang pagpabakuna sa mga empleyado sa tourism sector nga ipahigayon sa usa ka hotel sa Lanang ni Dakbayan. Ang tourism sector mao'y usa sa labing naapektuhan sa pandemya. Busa, gilauman nga dakong tabang ang pagpabakuna sa mga naubos sa maong sektor aron subling makabarog ang turismo. Gibana-bana ang 7,000 ka empleyado sa tourism sector kalakip ang mga allied services niini ang mabakunahan. Na ay pre-registration na gihimo para sa mga tourism workers gamit ang Google link or registration form ikan sa City Health Office. So, katong unang nag-register among i-prioritize kay actually ang target nato karon si for Davao City ang first ang unang plano or existing na klarong plano 7,000 workers ang atong i-vaccinate. Riyal alang sa ubang essential workers, gitakda usab ang pag-abri og vaccination site ilabi na katong dunay dakong populasyon sama sa BPO, Bankers Association ug uban pa. Riyal. Okay, salamat Sheila Vergara Rubio.